karon ang tubig diri panahon sa tig-init magiaway pa mangani ang mga mag-uuma. Mo sa na lang karon ana ang Bayungan Dam, ang pisto. May sources tubig diha. Wa may laing gisaligan ang Malinaw Dam, ang pisuan may gisaligan ana. Tungkol man ang tubig nga nagod. Diyan kato nga adto sa Bayungan Dam. Palagi. Sa spillway aring dapit sa Builis. Sa diversyon ay tagap. Diversyon ba? Ato ang tubig sa katunga sa diversyon. Hindi ang katunga dinhi. Ini agas dinhi, agas ito ba? Ilang kamay binihag ng ganansa ang tubig ay Ang himo sa hukong mag-umang bulanon, naghimo siya og usa ka dakong alyansa sa mga mag-uma nga beneficiary sa dam, nga mao ang mga BIPDA, ilawom sa landong sa hukong mag-umang bulanon. Ang Alma BIPDA may nagpaduso nga makahimo og mga lakang mahitungod sa pakigdialog sa mga ahensya sa gobyerno, mao niya og sa uban pang mga opisyalis sa tibuok Bohol, labi na ni Congressman Kahis o ni Gobernador Omintado nga sulod sa tulo ka bisis na nga paabot sa mga mag-uma nga makig-atubang kanunay lang yun nga wala atubanga sa mga opisyalis kundi nagpadangat lang sila og usa ka representante nga matubang sa mga mag-uma nga walay kalibutan sa isyu o problema sa maong mga mag-uma mahitungod sa dams. ating mahirap. Ang hukpong mag-umang Bulano nagpadalag suwat nga to sa Kongreso, no, nga ang representative sa Arpawis ug Bayan Muna, no, ipa-imbestigar ang panganhion jud sila sa area, ipa-imbestigar ang kuan kanang niya mismo kay matud pa ni Ma'am Ribe nga wala kunoy damages, no. Dapat ang mga kongresista nga gipaabtan sa hugpong mag-umang bulanon mahitungod sa problema sa land leveling, ilang subayon mismo gyud ang area para makakita sila sa problema sa mga mag-umang nga daw na mga youth, mga gipang land level nga wala maabti sa tubig sa Malinaw Dam. Dili kay limod paghimakak ni Breve nga walay damage ang maong Malinaw. Ang una namong demanda is kanang cancellation sa MUA. Kanang pagbabayad namo sa damyos. Diin, sawa pa ang buldosang maong yota. Puno ka na sa mga tanong, sama sa lubi, bulanghoy, ug mga kamaisan. Diin usa sa hinungdan nga kaming mag-uuma diha, nagkalisod-lisod. Imbes na hinoon nga gitagaan tag niya kay aron mahamugaway kunuhay nga itong panginabuhi nabalin hinoon kay dili pa moabot ang tubig, wala pa jud mahimosli ang maong yuta nga gibuldos sod sa napo katuig. Pag-restore sa mga yuta nga damage tungod sa pag land level nga adto karon wa magamit tungod kay ang namuyo puros na mga kabayabsan o mga katugnan kanang pag paus-os sa abangan himuon lang og 50 ka kilo per harvest per hektar nga ihunong ang kampanya nila sa pag land level na ng area nga maigo sa Bayungan Dam tungod kay nahibaw ta ang nahibaw mi sa umaabot ng epekto o dili gid mo isulbad kanang 2 metros nga ipasakas maong dam sa laktod na pagsulti tungod kay ang source hinay gyud ang source ang tinubdan sa maong tubig gikan sa ibabaw. Mamayan laging nawawalan ang tubig ay buhay ikas na malaya sa iilang kamay. Makanganhi sa Bohol o magbuhat o pag-imbestigar ngadto sa area sa mga epektado, no, kay nagtuo ang hupong mag-umang bulanon nga ang mga dagkong dams dinhi sa Bohol mga dagkong kantidad
no, mo tinubdan sa corruption like Talibon, no, ang 165 billion na wala, no, walay dam nga nakita. Tubig ay buhay, dapat nasa ating mga kamay. Imbes tubagon ang lehitimong demandas sa mga mag-uma sa hugpong mag-umang bulanon, nahimong biktima na hinuon sa pagpamatay ang mga kanhing opisyal sa hugpong mag-umang bulanon sama ni Lisilda Cuñado ug Nestor Arinque, Eugenio Purog ug si Mayong Auxilio, labi na ang kanhing chairman sa mag-umang bulanon nga mao si Victor Olaybat. Ng sambayanan, uri mo'y pinanday ng kilusan, tudurog sa pader ng kapihan, kaya proletaryong diwa sa iyo'y nanda. Bisan pa man nga adunay mga leader nga gipamatay, pero wala kini nakatandog sa mga kanhing opisyal sa humabol og ingon man sa mga katawhang bulanon nga magpabilin sa pagpalig-on sa organisasyon, labi na sa mga chapter sa humabol nga naa sa kalungsuran o sa tibuok probinsya sa Bohol. Padayon gihapon ang pakikpisog alang sa pagkabot sa tinuod nga reformang agraryo. Magbubukid panahon na ng pagkakaisa, magtamol labanan ng pagsasamantala, harapin ang bukas ng buong pag-asa, lakas ng masa ang siyang mapagpasya. Bisig ng nagsakay, siyang walang balay, wala ring kapital, baon pa sa utang, lupang hinahangad, hindi pa makamtan, bagkus pangamaslang, lakas ang siyang gawad. Magbubukid panahon na ng pagkakaisa.